Labis. Butang ito sa likod na. Oh, mao na nga adlaw nga ikaduha na ako. Nag-video ng mahal. Nagpalit mig mga prutas kay mabalik na kuno sila si mama sa kantilan. Ay nasuguan na sa mag voice over ko no. Sa di mata ka mawane mo siya may na basic edit. Na namili ni siya prutas para kaono na mo. Tara. Namili siya marang. Na tang-tang yun sa bitayanan. Yan naghihatag sa namaligya. O na ni. Sus kalamay sa rambutan. Nampay mangga. Payas. Pineapple. Sus. Ay, nagtudlo-tudlo na sa pineapple. Ah. No. Kagaran eh. Ha? Kuha na yun. Sus. Pagkatampis ba yan eh. Lami ini kaonon ba? Kaonon rin ako niya. Okay na. Bayad na. Ang driver. Drive na. Balik na niya sa subdivision. Nag-trip lang ako asawa. Para pamahaw. Sayo kayo ni. Buntag ng alas 6. 5:30. Yan, nagbuak ang itlog. Iyam nigi kuan rin time-lapse. Nag-time-lapse mo niya siya. Nag-video mo niya siya. While nag-prepare sa pamahawono na mo. Kay mga lakaw na sila sa mamaw niya. O si Auntie Marlene. Ako nagkaon sa kusmarang. Tam-isa ba yan eh. Ako rin nagkaon na. Paspasag mga liho ko mga panggutom na. Mahal na sad, gini ko kay. Mana. Kao na. Pakpaka na. Sus, kalamiging kao na. Presko pa ang mga sudan. Maraming kaon. Ihatod na ninawa sila sa mama sa. Nagpalit pa siya Dunkin Donut kay palitan ni mahal. Kay dalaw niya sa kantilan. Adisir mo adto sa sakinan sa mga van para pauli. Namili na niya siya rin. Nakapili rin siya. Anin na sila rin magsakay. Sakayan sa van, paingon kantilan. Irigikan sa butuan. Sige ma, mag-camping ka mo. Ite, bye-bye. Naabot sa kami. Manglakaw na sa kami yan eh. At to siguro may anig kuwan. Yung mall siguro. Sa butuan. SM. O sa Gaisanom siguro eh. Grabe yung kalinya dali yung bisihas mga tao. Sus. Dara, malit na may mga gulay kay gulay. Nag-request ko sa akong mahal magpaluto og spaghetti. Dara, kaon sa mi karon nga naluto na. Manok. Press ko kay nang manok kana. May baboy. Para na siya sa sahog sa mga utanon. Sahog sa spaghetti, nguban. Panodan ba, konsumo ba. Kapalit na. Nagmili lang. Paingon na sa bayro nun. Dili na ito sa kahira. Grabe yung pila. Ang mga tao na malit. Linya na. Abtan yung sirado. Close na.